Sumoto nga nag-I love you gyud na si Ford sa kuha. Mura pa kog nabungol siyahang gingon. Ug wala jud ko nitingog nga murag wala nakadungog siyahang gingon. Mao nang niingon siya balik sa kuha nga I love you Pia. Og iyaha na gyud nang gikusog. Maong gitubag na ko siya nga oo. Nitubag pud siya. Oo lang. Nagmugot jud na iyahang no. Antigo lang biya. Pero gwapo man gihapon siya. Nalami pa siya. Ako siyang giingnan. Unsa din ang I love you Pangutana nga kailangan og tubag. Og ning kalit bitaw na siya tapad sa kuha. Dayon ni Higda. Nagpadili-dili pud ko. Pero ganahan kayo. Dayon ingon siya nga, Sofia, can you be my girlfriend? Wala jud ko kasagang siyahang pangutana. Ako siyang giingnan, nga kulang na lang kay pusil no. Aron mura na ko nimo og gitulis. Nitubag pa na siya. Ngon sa unday pagpunguyab nimo ma'am? Ako siyang giingnan. Nga ma'am lang. Nitubag siya. Unsa man di ay? Dili makamusugot og tawgon kag babe or baby. Unsa man jud di ay? Og nakaingon yun na si Sir Boggs na ayaw ko malditahi god. Og wala lang siya kabalo nga dili pa ni mao ako ang batasan. Basig dili gid siya ganahan sa kuwaba. Dahil nangutana siya balik. Nga Pia, huyab na ta. Tubag ko niya, nga kalain pod nimo moyab sir. Nitubag siya, ngon saon gani, moadto na lang ko sa inyohang balay, ug akong ingnon imuhang papa. Nga naanay nahitabo sa tua, kasal diretso. Kaahak jud ani niya. Ako siyang giingnan, nga tistingil lang jud ba, bantay lang jud kanako. Mutingog pa unta siya, pero nanawag naman tong nag-deliver og foods. Sa mga tong ninaog siya, ug iyahang gikuha. Pagbalik niya kay nag-prepare na dayon siya og mga plato. Kanya ako, naglantaw ra kog TV. Hingon dayon siya, nga hali na madam, mangaon na ta. Kahayahay ragod na ako ba, kung ani lang permi, nga tawgo na ra kog mangaon na. Ug nakabantay jud pud ko nga grabe kayong kaon ni Sir Boggs ay. Gikapoy gyud siguro. Alangan pod kay grabe mang kamas ganina. Ug perting drive pa jud. Hingon day siya galit nga. Bitaw Pia ba? Manguyab ko nimo. Tubag pud ko niya nga tutukay sa kog pusilig aron mura og imuha kong gihulga. Ug wala na ko'y choice. Ug nikatawa din na siya. Ako siyang giingnan, nakatawa man ka. Tubag siya nga, pagtarong ba? Tubag ko niya, sige daw be, nganong uyabon man sabti ka. Nitubag siya, nga nag-make love naman ta. Nitubag ko niya, nga dili man to make love Tilaw-tilaw raman to. Palami raman to. Og nikalit man na siya kahilom, og wala gyud siya nitingog. Tawd-tawd ana niingon siya, nga okay sige. Ayaw lakaw ugma, kay after sa kong duty, muadto ko sa inyo ha. Tubag pud ko niya, nga gara-gara gyud ka sa. Tabag si Sir Ford na, masaon man di ay?
Ako siyang giingnan nga blackmail man ang imuha. Then nitubag siya nga, unsaon man jud di IT ka ba? Then tubag ko niya nga oo na lagi. Oo na. Og dako jud kaayo na iyang ngisi. Mura jud ang si sir. Ganina kay galagot nga gamugot. Unya karon kay dako na kaayo ngisi. Ningon dayon siya. So unsa man ato ang tawagan? Tubag pud ko nga ma'am og sir lang sa aron dili halata. Sunod na tika ipila-ila sa balay. Tago-tago sa ta para challenging ba. Dahil nikatawa ko. Then itubag siya nga okay sige. Ikaw man ang boss, so ikaw masunod. Sa mga to nga official na minister. Sa tinood lang, ako na itong dili ganahan og commitment. Kay 5 years pod biya may sa akong ex. Unya gabino ang raman na siya sa kuha. Nag-cheat man ang uplok og nawong. Sa mga to nga na-scared ko. Mo nang wala pa jud kay ko nagseryoso ni Sir Ato. Kay wala pa jud ko kailan niya. Pero kami na jud ni Sir Box. Ug mura man siya sukarap ng uyab nako, pero largo na oy. Choosy pa ba ko nga bawi man sad kay taas og dako. Og lami pa jud. Ang iyahang gugma. Bitaw. Then one time na nag-chat pa na si Sir Ford sa kuha nga magkita daw mi kay mag-getting to know each other daw mi. Ako siyang giingnan nga getting to know lang jumpo nga naghubo-hubo naman ganita. Nitubag siya nga na-excite manggod kayo ta mahal ko ug wala pod ko kapugong mo nang sorry. Og ni Arya jud akong kalag atong time. Kay ni tisngi ko, unya naara ba mig sakyanan nilang mami og daddy kay paadto mig simbahan. Mao nang pinasingka nga nungutana si daddy sa kuha kung naunsa daw ko. Kay pila na daw kuno ko kaadlaw nga murag buing. Okay ra daw nila nga mag-inom-inom ko kaysa daw basin lahi na kuno ako ang ginatira. Ipapreso jud kuno ko nila. Ug paglantaw pa yun ako nila, kay seryoso man kaayo ang nawong nilang mami ug daddy. Nitubag ko nga, daddy oy, naunsa man ka? Dugay na gani kong wala nagainom. Kana pa hinuon. Ningon sa akong mama nga, pagtarong lang jud piya. Sa mo to nga ni simba jud mi. Sa mo to nga perting simba jud nako. Og naghinulsol sad ko sa ko ang mga bad doings. Pagkahapon ana kay nananghid ko nga mulaag. Alangan pag di sila mosugo. Nga kung edad, hapit na biya mo ambak sa kalendaryo. Ningon pa na si daddy nga dapat 9 p.m. nakauli na ko. Kay kung dili pa kuno ko makauli, ako ng sanina kay maghulat na sa gawas. Huna-huna po na ako, okay ra sad eh. Kay dito ko muli sa ko ang Sir Box. Ka-jury catch na ako eh. Bitaw. Sa mo to nga nagpasundo din ko sa kong mga dog nga friends. Aron limpyo pa sa tanang limpyo. Walay ebidensya nga ibilin. Pag-abot sa kong friends sa balay, gipasulod pa nako siya. Unya nangutana pa na akong mama sa kong barkada kung birthday ba niya. Ang akong dog nga friend wala jud katingog dayon. Mura siyag natingala. Mong ako din siyang gisipatan og nakagets rapod siya. Ningon siya, hang yes tita, birthday nako karon. Paggawas yun na mo sa gate, kay gikusi din ko sa kuang friend. Ingon siya nga, aha kagat.
imuha pa kong gibala. Nikatawar ako siyang giingnan, abi ba na ako og naamoy support system sa moang Mr. Patola. Nitubag pud siya, ambuta dyan mo ba? Abi ko og dili na ka sa pulis. Mahulog raman di ay gihapon kag pulis. Nitubag ko niya, kung dili ka dogga, dili na nimo na i-mention og balik. Pero deep inside, nibalik jud akong kahadlok gamay. Mong ningon akong friend nga, mong paghinay-hinay anang Clifford, kay wala ta kaila-ana pa niya. Tubag ko niya, nga mami ikaw ba yan? Binuang rato na ako, pero sa tinuod lang, wala pa jud kaayo ko kaila ni Ford. Sa moto nga pag-abot na ko sa kondo ni Sir Bogs, medyo naluya ko. Ambot nga no. Pero naka-feel ko nga bugat jud akong pamate. Nga ga-overthink man hinuon ko. Dagahan kay what if ako ang utok. What if nagtinanga na sad ko? What if dili jud ko niya love? Nga naigo naraba jud ko siyahang armalay. Bitaw. When after pila ka minutes, niabot na dayo na siya. Ughoy, akong dughan dili na mapugngan. Iyahangalan na lang ang perme mabatian. Kaya talaga. Gihubo na dayo niya iyang uniform. Day nagsando na lang siya. Ang mga pasas sa buing kay nang li-li naman na. Nangutana pa siya sa kuha kung okay ra ba ko. Nitubagpud ko nga okay ra ko. Ningon siya, nga mora ko nakog down. Ug unsa daw ako ang ginahuna. Nitubag rapud ko nga wala manggod. Dayon ni dool siya ug iya akong gihag. Kalami ba? What if ako anasad ni siyang paak-paakon? Kaviga nasad na ako ba? Nangutana pa na si Sir Bogs nga, what do you want man, ma'am? Nitubagpod ko, nga I don't know. Basta feeling na ako, dili ko happy. Ang jurikat na nagpataka lagdas mag, unya mag-overthink man di ay. Nangutana pa siya kung gusto ba ko mukaw ice cream. Nitubagpod ko, nga yes. Pero gusto ko gelato. Tubag siya, nga okay. Mag-ilis ako ha. Siyang gingnan, basin gikapoy ka. Basin kinahanglan ka nga mag-rest. Nitubagpod siya, nga mas makapahuway ko kung makita na ako nga happy ka. Sa moto nga nang gawas mi, pero instead nga mosulod mi sa mall, gidala man hinoon ko niya somewhere else. Nangutana pa ko niya kung anong dugay siya nakauli. Nitubagpod siya nga naa pa daw siya gihapit. Ako siyang giingnan, ang gihapit? Kabalo man ka nga naan ako sa mong kondo ba? Dayon iyaha kong gilantaw. Pero ang kanahan, ningisi man og niingon, nga mas gwapa ka mahal ko kung wala kay makeup. Times na. Ning bukad man pod ako ang hubon oy. Aha ka. Ako siyang giingnan, nga sa man ta oy. Ice cream man ako ang ganahan. Nitubag siya, nga nasa tayo doon. Nitubagpod ko, mag-lodge ta. Dayon ni katawara na siya og ingon, nga nung mag-lodge man, nga pwede raman dari sa sakyanan. Amawa lagi niya. Ako siyang giingnan, nga dili ko dari kay guot, makapamaol. Dayon na nga tawa may. Then ingon na si Sir Bogs na,
ikaw ra jud ang makapakatawa nako ba. That's why love kaayo ti ka. Tabang jud mga tikbalang. Nagjuridog jud kaayo ako ang heart. Taud-taud ana kaniabot mi sunahan. Pero dili panilangit ha. Ako siyang giingnan nga dagat man lagi ni. Parat man eh. Tamis man ako ang gusto. Nitubag si Sir Bogs na, yes love. Kabalo ko. Pero wait lang, kay there's more. Og niadto na siya sa likod siyang sakyanan. Dayon na siya gikuha. Naaman na siya pa-flowers. Abi na kog ako ang flower lang perme akong idalit niya. Ang bita. Nangutana pa ko kung unsa man eh. Nitubag siya nga flowers. Wala ko kabaloon sa imong ganahan. Mong giduha na lang nako. Mao ding duha ka bouquet ang iyang gipalit o gihatag sa ko. Ingon siya nga I love you kayo Pia. Dayon ning bakhag dayon siya nako. Sa mo to nga nag-istorya ramin dito. Og nag-share siya about siyang life. Pulis sa dayang papa. Og pag umangkon day siya sa usa ka retired general. Tulusad sila ka magsuon. Puros laka. Og siya ang pinaka maguwangan. Dayon nangutan ako niya kung pila nakabuok iyahang nauyab. Nitubag siya. Ngay kaduha ka. Nitubag ko nga. Gikaon sad nimo iyahang pulon. Kanagong white dira sa tunga sa lubi. Mo na siya. Nitubag siya. Nitubag si Sir Bogs na unsa man nga question mahal ko. Pero ako siyang giingnan nga tubag ato. Ningon siya nga wala. Ikaw lang po. Huwag imuha lang sa. Kung tinuod man gani iyang giingon, ka-okay ba? Kaswerte ba sa simod ni Sir? Ang bitaw. Nangutana din ko niya kung kinsa iyang ex. Nitubag siya nga past naman tumahan. Ako siyang giingnan, walay past. Tubaga na. Then ingon siya nga si Amanda. Tan-awa jud lagi. Tagna paligi ko. Mao gyud tong Amanda nga nag-comment sa iyahang gipost nga picture namong duha. Wala jud na mali ako ang antena. Nangutana rin ko niya, kinsa na nga Amanda? Pila na mo katuig? Nganong nagbulag man mo? Nitubag siya, love, kailangan pa jud ba na ako ng tubagon? Tubag ko niya, oo, aron dili ti ka sumbagon. Sa matong ningon si Sir Ford na, kana si Amanda, schoolmate na ako na sa una. Dayon nagka-in love ay me. Na fall mi sa usagusa. Ako siyang giingnan, na fall si mohang kagaran. Hanawong ni mo eh. Ambot sad nganong gisapot kog samot aning tawhana eh. Dayon ingon siya, nga pahumanas sa kumahan. Tubag ko niya, basin si Amanda imuhang mahal. Nitubag si Sir Bogs na naunsa man tani eh. Nangutan na biya ka mahal ko. Tubag ko niya nga hilo mahal ko. Ihatag tong bouquet kay Amanda. Tagsa na lang mi ato.
Ug ni andar na dyan ang buntok nga utok dyan na ako. Basta dyan lagi. Walay chula-chula for today's video. Dahil ingon na si Sir Bogs na paminaw sa good mahal. Si Amanda kay past na to na ako. Ikaw man ako ang present. Ug ikaw pod ang ako ang future. Bisan gisapot ko nga galagot ko. Gikilig pod biya ko siyahang giingon. Murag naa junay pinaakay later ba? Bitaw. Nitubag ko niya nga oo na. Sige na ako na. Og nakangisi jud ko. Og wala na nako matago ako ang pagkakirig-kirig tungod sa kakilig. Ningon pa na siya nga pag-abot na mo og 3 years, nahibawan ako nga iyaha ding giuyab ako ang barkada. Tubag ko niya nga damaka ng Amanda oy. Nitubag siya nga basin mahal ko. Tubag pud ko niya ang unsay basin oy. Basin jud ay kay imoha jud nga ipagtanggol ba. Tubag Sir Bogs na tubag dahin siya nga oo nalagi damak kayo siya. Sa una-huna ana ba aron makatira ka later. Bitaw. Nangutana din ko niya kung aha na iyahang ex. Nitubag pod siya nga tuwa na daw sila ag Japan. Tubag ko niya nagdayon jud sila atong imong barkada. Nitubag siya nga wala. Kay minyo naman tong lalaki. O gabi nga katol po di ay ni gilihi si Amanda. Aha ka. Og niingon na si Sir Bogs nga. Pero love, wala makay dapat ikabala ka. Ug wala kay dapat ika-overthink. Kay secure ka na ako. Kung baga insured na ka. Tubag ko niya nga saba oy. Mura makag Saint Peter ba? Og dili jud ni ka-ex ako si Sir. Kay mabaraman dayon diretso. Sa moto nga nabiyahe na may sa syudad. Dayon nag-dinner. Pag-abot pa namo sa mall kay ni diretso may adtong na ay ice cream. Grabe jud akong tilap sa ice cream. Kalami jud. Basta kay heaven para nako ang ice cream. Wala gatilap-tilap ko sa kong ice cream. Ang Sir Bogs kay nagsigirag totok sa ko. Ako siyang giingnan nga naunsa man ka oy. Naihugaw ako ang nawong. Naglingo-lingo ra na siya dayon iyaharang gitilapan ang iyahang ice cream. Pero hoy, kalain man sa ko ang huna-huna. Rag minus 99 na jud ko ani sa langit. Nakasimba man unta ko. Kay ang naa sa kong huna, kay ako ang kuan man ang iyahang ginatilapan. Aha ka dyan. Og nagkatutukanay jud ming duha. Og that time, ang amo ang mga kalag kay nagsabot na unsay sunod. Unya kay iyaha man dayon kong gibira. Siyempre mag-arti-arti baba ko. Giyera na sa dayon eh. Amo orang gilabay sa basurahan dapit sa parking. Ang amo ang ice cream. Og naglumba dayon may sakay sa sakyanan. Ako siyang giingnan. Murag dili na jud ta kaabot og kondo ani ba. Nitubag pod si Sir Bogs na dili na jud.
Nangutana pa ko niya kung asay doon. Ug naa siya giingon nga in sa kuha. Ug kay ako man ang ga-drive, ug wala man ko kadumdum kung ahan na. Ako adjud na ang gi-Google Map. Unya si Sir Ford, nagsigi na og panghawid-hawid. Unya iyahang nilantawan, kay kaduslako naman kayo. Pag-abot jud namo kining park dayon ko. Then si Sir Ford kini una og sulod. Dili jud ko niya lamlaman anang magdungan mi og sulod. Kay kauwaw rabiya kaayo. Taod-taod ana kining chat dayon siya og niingon nga room 12 mahal ko. Basta kay paspas pod lagi kaayo ako antikang. Pag sulod na ako sa room, wala nanay sanina si Sir. Kani. Kay siguro sa kong past life, unggoy siguro ko. Mo nang kapyot dahin ko sa liog ni Sir Ford. Tawara. Impas tayo. Over 1 week pod biya nga walay pugas-pugas. Sa moto nga si Sir Ford, kay paspas kayo nga nakahupo sa kuang kuan. Katong nabilin god siyahang kondo. Dama ka lagi. Dayon iyahan akong gihigda sa bed. Dayon nagkuan na siya. Basta dyan. Nagtanggal na siya kuan. Dayon iyaha pa nang gipaak ang garter sa kong Avon. Kabalo na mo kung unsa na. Iyahang ba jod iyahang gigamit og tanggal. Paubos. Kangilingig pa. Then kung giunsa to niyang ice cream ganina, mausad ang iyahang gihimo sa kuha. Basta kay akong tuhod jod kay gakuro. Kailangan na jud ko magplanax. Bitaw. Sa moto nga grabe kayo amo ang fight that night. May gani kay medyo sayo pa to. 9 raraba ko taman. So na-joy time ang among pinaakay karon. Basta kay grabe sa ni si Sir makadusla ko eh. Sagad man kaayo. Abi jud niya lalom kay ning diri sa ubos dapat. Pero samtang perte na jud namong kumbate. Na ako'y nahuna-hunaan. Ako siyang ingnan nga time sa lang daw sir. Time sa daw. Og nahunong gyud na siya sa iyahang pagpalami sa kuha. Nangutana siya unsa daw. Ako siyang ingnan nganong kabalo man ka ani nga in. Nitubag siya. Hala ka love. Unya nako mag-explain sa mo. Humanon sa nato ni. Sa moto nga nagpadayo na sad siya. Og satisfied gihapon kayo ko. Paguman lagi kay tulo-tulo among singo. Kay wala na on ang aircon. Na carried away yun me sa ice cream. Pandamay. Sa moto nga after ato, nag-freshen up tayo. Kailangan naman og mugawas rami nga klaro kaayo nga gikan mi kumbira. Bitaw. Yatod yun ni Sir pauli sa balay pero taman sa kanto lang. Ning park na siya sa kilid sa karsada. Dayong to si kanay namo nga good for 1 week. Kay basin og mabisi na sad mi. Hingan siya. Nga I love you my Sofia. Tubag ko niya. May jud. Pataka lang kag pangangkon. Basin og may Amanda na. Basta kay nakapangatol lang gina si Sir Bogs siyang ulo. Dayon ni naog na ko sing sakinan. Pero ning viga pa jud mi.
kay gi-open man na niya ang bintana. Nakabantay pa ko nga naay padulong nga sakyanan og nakasignal nga moliko sa tuo. Pero kay churikat man ta, wala rasad nako to gipansin. Pero paglantaw nako, ninghunong man ang sakyanan sa unahan namo. Pero wala rasad namo. Pero sa dihang minaog na, hala ka jud. Kung pwede lang jud mo salom sa kanan, kay wala jud ko na sayop sa ko nakita. Si Erpat man eh. Ako ang papa. Kung pwede lang jud niya kwaon ako ni Lord karon dayon. Og gitawag na jud ko sa kong papa. Pinabundak kayo sa kong ngalan. Tuara jud. Kung mamatay ko karong gabi una, dili jud ko malangit lagi pa. Nito bagir pud ko, uy di. Pero wala na jud. Late na kaayo kung pasibaton pa nako si Sir Ford. Kay mura naman og flash si daddy. Pagsunod lang taon nako niya, naa naman dayon siya sa kong kilid. Ningon na lang ko. Kanang sir, salamat sa paghatod ha. Lahos na lang sa tagbalay sir. Manihapon ta. Basin wala pa ka nakakaon. Og maora jud nay dali kay nako nahuna-hunaan. Gidrama-dramahan na lang nako ako ang papa. Kung moik ba ni siya. Sa matong ninaog na lang yun si Sir Bog sa sakyanan. Og ning salot kay papa. Kahadlok ba? Dayon na good evening na siya kang papa. Ito ba kong papa? Good evening son. Nganong nag-uban man mong piya? Paktay lagi jud ba? Unya wala din nakatingog si Sir Ford. Mo nang ako nalay niingon, kanang kuan di oy. Nangatang kog taxi ba? Unya kay wala na may taxi kay gabi naman. Unya kay nagian man ko ani ni Sir kuan, ani ni Sir Ford. Unya kaila man day siya nako. Sumotong iyaha kong gipasakay. Unya wala pa ko nahuman sa kong palusot. Sa dihang naaman joy panulay nga taxi nga ni Agi. Nasatanasan man jud ko oy. Ngano man eh. Ningon si daddy nga. Unsam dito? Muragikan man tog downtown ba? Nito bagpod ko. Nga ayambot di oy. Ug nikalit na nagtingog si Sir Bog sug ningon. Nga sir. I'm sorry po. Ug kay nahinumduman jud nako. Nga dili man daw ni siya bakakon. Johnny mas na jud kaayo ni. Paktay na jud. Og wala naman jud ko'y nahuna-hunaan. Nagpatumba-tumba na lang jud ko. Unya medyo wrong movement kay abtik pa sa manata nga gisalo ko ni Sir Bogs. For the rattle si Erpat lagi ba? Gipadali-dali niya si Sir Bogs ug bakla nga ipahatod kog balay. Ug nihinay pa kog ingon ni Ford niya. Huy, tarunga sad kog alsa ba? Nito bag siya. Nga buing man kamahal ba? Basin unyag atakihon imuhang papa. Ako adyo nang gikusay si Sir Ford. Kay kusog man ang iyahang tingog. Nabaday makuyapan nga mo istorya pa. Kaya talige. Dili na jud ko mausab aning challenge oy. Kahadlok. Mura man og kong masakpan kong daddy. Basin og iyahan ning witkan si Ford. Pagabot pa jud namo sa balay, kay nalisang jud intawon si mama ba. Aha kalagi. Nagubot jud na ang balay, dahil nagpatawag pa na si daddy.
Nagubot pa na ang balay. Dayon magpatawag pa na si daddy og ambulansya. Sa motong wala ko'y choice, kundi mumata na lang jud. Nakapangutana yun akong mama kung naunsa daw ko. Kung pwede palang iingon na overdose ko ni Sir Bogs. Pero akong ginan ako mama, nga nisakit ako ang ulo. Ug sa dihang mao po'y pagsulod sa akong isa ka kuya. Nangutana siya kung naunsa daw ko. Ug nangutana pod siya kung nganong naa daw si Sir Ford. Ningon pa na si kuya, "Namali ka diri sir. Muangko na mo." Yaga jud ni ako ang kuya ba. Kan-o na lang jud unta kog monster ba. Dili na jud ni nako kaya ako ang gisudlan nga gubot. Nakapangutana gina si daddy nga, "Unsa giingon nimo mak?" Mitubag pod akong kuya nga wala di oy. Kay naalang man ni diri si sir. Sir, okay ra ba nga hagdon ka na mo ginom? Pero nitubag jud ko dayon nga, dili na. Muli na si Sir Ford kuya. Nitubag akong kuya, nganong ikaw may nitubag? Close mo? Yaga jud lagi ni si kuya ba. May gani kiniingon si Sir Ford nga, "Kanang sir, gusto man ako, pero alas 7 akong duty ugma. Siguro sa sunod na lang." Nangutana pa na si kuya kung kanusa daw ng next time. Sa motong nagkasinabot sila nga magtagay daw sila inig ka weekend. Nayate na jud ni ba. Gihatod pa ni daddy sa gawa si Sir Bogs. Ug ambot unsa ilahang gistoryahan nga dugay man nakabalik si daddy. Og ni sunod pa jud na si mama. Wala na. Paktay na jud. Dili na jud ko magkiat-kiat pa. Gisipa jud na ako maguwang tungod sa kalagot nako eh. Ako pa siyang giingnan nga ikaw ya ba. Wala jud kay ayo nga kuya. Og ni katawa ra gyud na siya. Gikataw-an ra ko niya. Pagsulod nilang daddy, galuya-luya gihapon ko. Pero nakulbaan na jud ko. Pero mura raman pod og wala raman. Kay gipapahuway man dayon ko nila. Og murag wala ra may bad news. Pag-abot na ko sa kwarto, gitawagan jud nako si Sir Bogs. Og nagsige man na siyag katawa. Hingon pa siya, "Ka-best actress ni mo mahal eh." Tubag ko niya, nga hilom dira eh. Unsay giistoryahan ninyong daddy man. Nitubag siya, nga nananghid nako, nga mamalayin ako. Ako siyang giingnan nga paghilom jud dira. Pagtarong ba? Nitubag ra siya. Wala man. Nangutana lang sila kung unsay tinuod. Ako siyang giingnan. Unya, kay dili man kakabalo mamaka. Johnny mas jud ning bugduha pa. Pero ningon siya, pero sa imuha kay exempted, kay special man kayo ka sa kuha. Nitubag pud ko, pagtarong ba? Nitubag si Ford na, wala lagi. Nagpasalamat lang sila ug nang-invite sila og dinner next Sunday. Ubanon daw nako ako ang uyab. Tubag ko niya, dayon, kay ako man imuhang uyab. Itubag po si Sir Ford na,
Ako silang giingnan nga dili na kinahanglan kay naa na gapuyo dira sa sulod ako ang uyab. Ahak jud kaayo siya. Ako siyang giingnan nga pagtarong diha ba. Magtarong ka o bulagan jud ti ka ba. Sa motong naingon si Sir Ford na wala ra gud about work my love. Nangutan ako niya unsa man sad. Nitubag siya nga dili pwede istorya. Kay about man to sa trabaho mahal. Sa matong ako siyang giingnan nga sa muka ni mo diretso na guliha. Bantay og mohapit pa ka og Japan. Unya mohalo ka kay Amanda. Og nagkatawa-katawa lang jud ang tibagha. Sa matong ingon siya nga matulog na daw ko. Kay matulog na pud siya inig-abot. Kay gikapoy daw siya. Alangan man og kinsay dili kapoyon nga grabing tinukhangay ganiha. With all the bali-bali and style pa jud. Pagka-joridog yun ay. Sa matongan nilabay ang Lunes, Martes, Miyerkules ug Huwebes. Huwebes sa gabi ito. Dili jud ko katulkon ug medyo sayo pamanpod. Tinglupad pa sa mga churikat. Sa matongan ni chat kong Sir Bogs nga pick me up. Ko ako dire. Pero na-reply ra na siya nga napa ko sa work mahal. Overtime ko karon. Tubag ko niya nga biyay na noy. Daghan na bitaw kag kwarta. Nitubag siya nga dili pwede mahal. Sa matong ako siyang giingnan nga matulog na lang ko. Na-reply pod siya nga sleep tight my wife. Kaahak jud sa my wife. Ambi daw imuhang ATM. Asawa man ka. Bitaw. Hagakiat ra jud ako ang akin. Pero ambot lang jud. Kay nitukar jud ako ang kagid nga katol kaayo ako ang lapalapa. O giuhaw na jud kaayo ko. Sa moto nga nanghagit ko kuan. Nanghagit kog shot sa mga barkada. Og nag-shot ko di ay sila. Ilahang ka Freda. Sa moto nga dating gawin. Nag-ilis na kog pang katulong. Dayon si ilalom ang ako ang outfit of the night. Og natambalan jud ako ang kauhaw. Sa motong grabing la jud nako. Og sa dihang grabing kahubog namo sa. Grabe sa diaining the bar na pink chin ba. Mura man sa dagpat yun ay. Nangahubog jud mi. Og tuara. Nagpa-music pa jud mig mga budots. Ug abi gud namo og gihinay ra tong music. Malay ba namo nga ang kaning mga silingan nilang Freda kay mura man og abad. Nga gamayng kasikas kay mata man dayon. Sa moto, kapag kataod-taod, tuara. Naa na say mga pulis. Og aha ka jud. Nakit-an jud na kog una si Sir Box. Nakaingon jud ko sa ko mga barkada nga mga gat naa si Ford me. Times up. Ingna nga wala ko. Nagdali-dali jud kog tago padulong sa CR. Pero nakadungog jud ko sa tingog ni Sir Pogs nga ningon. Mga ma'am ug sir, mayong kadlawon. Igawas ninyo si Pia kung dili mo gusto nga sa presento mo matulog. Naaha ka na jud. Dili man na pwede. Pero kung traidoron gani ko nila, friendship over jud ni ba. Og sa dihang ang Freda, niingon man yun na siya nga. Ay si Pia sir, naadari sa sulod, ning tago sa CR.
kamatay jud nilang tanan ba. Ningon pa na si Sir Bogs na gawas na dira piya. Nitubag pud ko nga pag sorry sa. Nitubag pud siya. Nganong mag-sorry man ko nga ikaw man ang namaka. Nitubag pud ko kay nganong naa man ka diri. Og medyo pinabundak na ginayahan tingog nga niingon nga pagawso na ligi ko. Sige pa nag-ingon ako mga barkada nga hoy piya nga boring gawas na dira. Kay yata gid lagi ani nila ba. Wala lagi ko nasakpan ni daddy. Pero si Bugdo noon ang nakasakop sa kuha. Ningon pa si Sir Bogs na mugawas ka or mutawag ko si Mandadi. Kadyo ni mas na jud ani pa. Sige na dyan nag-ingon ako mga barkada. Nga pagawso naligi daw ko. Pag sa dihang gitok-tok naman dyan ng sir ang pertahan. Nga hastang kusuga dyan. Pag sa walay pagdrama-drama. Kay naamanay ning flashback sa kong nahuna. Hang ako ang ex. Katong time nga gisagpa ko sa kong ex. Ug kay dala na pod siguro kay hubog na ko. Nagpanik ko sa sulod sa CR. Nagsige ra jud ko gihila. Ang ending, giguba na lang nila ang portahan. Ug matik dayon. Gihag ko ni Sir Box. As in, hag nga comforting kaayo. Hiningon pa siya, ay naghila. Okay na. Nara ko na rin. Basta kay ning tiyabaw yun ko. Ug kabalo ko nga nasabtan rasad ko sa akong mga barkada. Kay kabalo man sila sa story sa akong ex. Nga si Simon. Sa mo to ang ipagawas ko nila sa CR. Ug ipalingkod. Ug apil na po ni nga drama. Aron dili ra kaayo masuko si Sir Bogs sa ako. Best in drama yarn jud kayo. Bitaw. Sumaw to nga ang ending atong gabi una. Na ako sa pick up nila. Kauban to namong tulo ka pulis. Nga mura man og mga piso. Sa balik atong tulo ka pulis kay nasa likod. Og si Sir Bogs ug ako kay nasa tubangan. Gipakaon pa ko nila og cup noodles. Aron mahuwasan daw ko. Ningon pa ko, kanang mga sir, ayaw biya mo og saba kay daddy bahin ani karon ha. Og nang lantaw ra na sila kay Sir Ford. Ningon ra po na si Ford nga, dili ra na mangutana imong daddy ma'am. Gamam jud na siya. Kay naman may kauban. Pero kung kami lang dyan duha, mura ka og duhoy nga unggoy. Dayon taod-taod ana, ningon na si Sir Bogs na ihatod ka na ko mama, human og kaon ni mo ana. Nakayatan jud kay ko sa iyahang mamba. Kuliraman kayo. Nganong gamam ramang gini siya ba? Ug tungod lagi kay nakainom ko. Ako siyang giingnan na. Nga dili ko. Tawaga sa kuglaw. Ug nangatawa tong tulo ka pulis nga nasa likod. Ningon tong isa ka pulis nga, Sir, love lagi daw. Ana si Ma'am Pia. Hagapahiyom ra jud ko ato. Kaysa kung nahuna, tawagon ko ni mo og love or wala na'y pinaakay. Ang bitaw. Sa mo to nga niingon si Bogs na tiwasan na bitaw na mahal ko. Nitubagpog ko nga naaramanday na. Ug nangan siya dayon tong tulo sa likod. Ug nihilom rapod sila kay gilantaw man na sila ni Bogs. Dayon nangutana po kong Ford kung naa na sad bay silingan nga na report.
Pero nitubag siya nga wala daw. Ako siyang ipangutana, kung anong kabaluman ka kung aha ko. Tipid ra kay na siya tinubagan og niingon, location. Nakapangutana jud kog unsay location. Nitubag siya, nga gi-on akong location sa mong cellphone adtong niagi. Og pag-check yun ako sa akong phone, tuarag yun. Ningon pa tong isa ka pulis na, naunahan kang Sir Mampiano. Og ako po nga giingnan si Ford nga, illegal man na sir. Nitubag siya, asa kahay mas illegal kung ingon ako si mong daddy kung asa ka karon. Pero ambot lang jud kay gisapot jud ko og lami kaayo iaway. Ako siyang giingnan, iingon oroy, wala ako nahadlok. Tubag si Ford, nga ayaw jud ko hagita piya. Tubag po na ko siya, nga ayaw pud ko hadlo ka Ford. Tubag siya, nga sige na, kay ihatod na ti ka karon. Dayon ning naog jud ko sa sakyanan ana. Maayo nang sa karsada may mag-away ni Ford para naay audience. Ang bitaw. Naingon din na si Bogs na sulod na piya. Tubag po ko niya nga happy ka, magbaklay ra ko pa uli. Og medyo galagot na ginantingog ni Ford kay lagi pa sudlon ako. Pero ako siyang giingnan nga dili ko niya butan kay basin og flatan ako iyang sakyanan. Og ming naog na gina siya og niingon nga mosulod ka o ako ang mopasulod nimo. Dayon iyan ang gidapi pero hinay lang ang sakyanan. Og iyahang gipanaog iyang mga kauban nga pulis. Nagdali-dali punog naog ang tulo dayong abray sa sakyanan. Para mosulod ko. Or para mas dali na lang ko aswaton ba. Papresyo kay ko atong atay. Huwag ayaw mag-awat sa ko ha. Hambitaw. Ako siyang giingnan nga mosulod ra ko kay dili ko pungkol. Sa moto nga gihatod na jud ko nila sa balay. Ako siyang giingnan nga dari lang ko sa kanto Ford. Nitubag siya nga dili. Didto ka na mo ihatod sa inyong balay. Ug ako siyang giingnan nga dili didto kay makita ako sa CCTV. Nitubag pud si Ford na kabalo na kaana og unsaon na piya. Tubag pud ko nga dili. Kay murag wala to nako naliso ganina ba. Dayon nilantaw tong isa ka pulis ako og niingon kung anong wala pa daw ko nasakpan sa kong papa. Hangtod karon. Ako siyang giingnan, nga ayaw pod pag-ampo, sir. Dayon ingon na si Ford na last na nini mo nga si Batpia ha. Nitubag pod ko nga, happy ka. Ngano ka oy? Nganong magbuot man ka? Ug nitubag siya, nga dili ba ko pwede makabuot sa kong uyab? With pinaisog pa na ang atingog. Pero, mura mag-sweet music sa akong pandungo. Tabang kay Aryat na sa. Dayon ni kalitog tingog ang isa ka pulis nga. Nakay popcorn dara sir. Nitubag po ng isa ka pulis na wala lagi sir. Basin si Mampia na. Og nitubag po na si Ford nga nganong mag-popcorn man mo? Nagiguto mo? Nagkatawa jud ko kay wala nakagets sang tiguwa. Aha ka. Og by the way po di ay 33 pa si Ford ani nga time. Og ako kay 27 ato na time. Basta kay nakapangatol na lang jud ko sa kong hubon ato ba. Ako siyang giingnan nga huy, derer ako.
og may gani kini honong rasad na si Ford. Pero pag naog nako kay ning naog sad siya. Ako siyang giingnan, naunsa ko gusto ka makita ka sa CCTV karon? Anito bag siya, dili na lagi. Sa muka lagi ani niya Og ningon pa siya nga, pag rest na dayon, kay nakainom biya ka. Dayon ni kiss na si Sir sa kong agtang. Pangtigowang man kayo Ako siyang giingnan, sa ubos, dili ka mo kiss. Nitubag pod siya, nga ugma na, kay wala ako'y duty. Sulod na didto kay lantawan ti ka. I love you. Sa mo to nga dapat mo laag unta ko sa condo ni Ford pagka morning. Kaso naa daw emergency work sa station. Og wala ko'y mahimo, kundili nga. To serve and to protect biadyo na ilahang priority. So nagpabisi-bisi na lang pud ko sa shop. Og di ay, ipabayad na mo si Ford sa paguba niya sa portahan sa CR sa balay nilang Freda. Yes, ang bugdo kay dako na sad kaayo og damage. Ang gumikan ako. Ana jud na. Pa-pressure jud ta basta jury ka. Ang bitaw. Then mga alas 7 na to sa gabi nakauli na ko sa balay. Timing sad nga ga-dinner sila. Ug na akong Judas nga maguwang. Kauban iyang asawa. Pero wala iyang anak, kay tuwa daw sa parents sa iyang asawa. Sa mo to nga nangagda si daddy og kaon sa kuha. Pero nitubag man nagkalit ako ang Junimas nga maguwang. Hingon siya, nga humanan na siya nagsabay na silang Ford. Lami yun kay siya ibala sa kanyon ba. Nitubag rapod ko, nga hilom dara ko gapasaga dara ka. Og nilingkod na dayon ko, dayong hamal, kay lami ang sudan. Pero kung utan gani, busog na dayon ko ana. Arty jod ang inyuhang mother daw. Bitaw. Pero mga tulo na ko kahungitan ato, kay nitiyong nasad ni ako ang kuya nga damakon ba. Ningon siya, magpa-assign man di ay si Simon dari dino. Og maglagot jud ko kung makadungog ko ana ang ngalan. Nitubag po na si daddy, okay rapod. Og nikalit man nag-ingon si mami, nga i-invite daw nako si Simon. Kay dugay na daw sad silang wala nakakita. Nitubag pud ko, hayaw nami, dugay naman ming wala adto. Tubag pud ako mama nga naman piya, kinsa man day imuhang uyab karon. Og dako man kaayo nagngisi dayon si kuya ba. Ako man siyang labayon og plato karon ba. Nitubag ko sa akong mama, nga wala man mi. Og nisambat naggalit si kuya og niingon, wala jud piya. Sure ka nga wala. Nitubag pud ko, akong paminaw ni mo yakay naa. Pamati ra kayo ka. Nitubag pud si kuya nga, niingon baday ko nga naa. Nangutana raman ko kung wala ba jud. Dayon ni katawas siya. Haningon pa na si kuya nga, awa di ay, defensive kaayo si Pia. Sa mo to nga niingon na lang ko nga humanak og kaon, og mag half bath sa ako. Nisaka na dayon ko sa taas, og gitawagan nako si Sir Box. Nangutana ko niya kung asa siya. Nitubag ra pod siya nga naa pa daw siya sa work. Ug nangutana siya kung naa na ba ko sa balay. Nitubag pud ko, ngayap. Bago lang jud ko na human og dinner. Ikaw? Tubag pud siya, nga wala pa. Pero mo-out ako karong mga alas 8. Sa condo na lang ko mag-dinner. Ning okay ra pud ko niya og niingon siya,
nga di na ako kalimtan nga karon na daw weekend siya moari sa balay. Ako siyang giingnan, aw di ay no, sure ka nga makipag-inom ka nilang daddy? Itubag po si Ford na, oo, gi-remind ko niya ganiha. Nitubag pod ko, as in, si daddy ba kay interested man kaayo? Itubag ra po na si Ford nga okay daw. Ug i-make sure lang daw nako nga kauban nako ako ang guardian angel. Og ningisi na siya. Basta kay kagwapo jud sa minatay ba. Sumoto nga Sabado na. Og mga alas 6 na sa gabi nga niadto sa balay si Sir Box. Pagkakita nako niya, na-shock jud ko. Tabang mga mananabang. Kay abi kog mo apply na siya og kamonghe diri sa balay. Kay nakatsupit og platap ang kanahan. Mura na noon og kalabasa nga dabo ang agi ba. Og wala na ko'y magunitan ani ba. Kadamaka na sad. Bitaw. Nag-prepare sad silang mami. Nagsugba silag pa nga sa short. Bitaw. Ambot basta kay pangaman to. Ug ang all-time favorite na ako nga kinilaw. Yes. I love kinilaw jud. Halami man dining mga hilaw no. Feeling na ako kay organic kaayo. Bitaw. Dayon nag good evening na si Ford sa kong mama ug papa. Ningon pod si mami na, hali, sulod na nga ri Ford. Og ni sulod ra na si Ford. Pero kanahan man kaay ba? Kaya kung lantaw niya, kay naghubo naman. Akong mata kay murag naa joy diferensya ba? Aha ka dyan. Na good evening po na si Ford sa kuha. Ug mutingog na unta ko, pero akong isa ka kuya, kay nagpasikat man sad og siya ang nitubag niingon, oy Ford na day ka. Okay ra ba nga first name basis ta? Off duty bitaw ta. Nitubag po si Ford na, okay ra kayo eh. Tubag kong kuya, nga par na lang ato ang tawagan kung off duty ta. Okay ra? Ni okay ra pud na si Sir Box. Ako kay naapad diri sa sofa nga nagpahipi kaayo. Ug nangutana pa na ako ang elder brother ni Ford kung unsa kuno'y tawagan namo niya. Aha ka. Pero medyo okay ra kay naapa man sa T-Ray silang mami. Ug magpar na lang po daw ligi ang ilahang tawagan. Kay puhon daw, mahimo ng party si Ford sa amoang pamilya. Aha ka. Sa motong naitingog na jud ko niingon, nga hilo mo ya, basin og malai na si Sir ninyo. Muuli jud na ba? Pero nitubag man po na si Ford nga, okay ra piya. Aron makita sad nila nga seryoso ko. Time sa jud. Murag tabang jud. Abi kog nabugto na ning ako ang panty. Avon Beyane. Sayang po. Bitaw. Sa mo nga nangaon na mi, ako mga junimas nga kuya, grabe jud kasungugan kay ba. Kay gipatapad jud mi nilang Ford. Pero okay ra sad, aron ako masud-an iyang apps. Bitaw. Sa mo nga kaon na jud nga mga 7 guro nako nga hungit. Nilikoy man na ang topic nilang daddy. Kanang Ford, unsa may nagustuhan nimo aning amo ang piya? Na unsa na jud ni ba? Times sa. Wala ba ko nagdamgo ani? For real na ba jud ni? Legit ba yun ni? Basta kay kautoton jud ko sa kuang kakulba. Basin unya kusog ang buto, unya makadungog unya si Bogs. Ma-discourage unya siya sa kuha. Bitaw.
Mao nang miuna jud kog tubag og niingon nga dad, ayaw og pataka dira. Pero akong heart jud ato kay mura nagmubuto. Tubag akong daddy nga si Ford ako ang kaistorya piya. Siya ako ang gipangutana. Sa moto nga nitubag po na si Ford og ningon siya nga kain kayo si Pia, sir. She's good. Then, murag effortless ra kay siya sa mga butang-butang. I don't know. Hulaw kabalo. Dili na ko ma-explain kung ano. Basta kay ang kabalo lang ko, sir. Og sure kaayo ko. Nga love kaayo nako imuhang anak. Ang naadjud sa kong nahuna pagkadungog nako sa tubag ni Sir Ford. Unsa man mo karon. Pero time sa. Murag na bugto na dyan ako ang gisuot ba. Kadjari catch na ako. Pero, murag hatagan dyan ako ni nindot kaayo nga ride si Sir Ford ba. Hambita. Pero nitubag man akong kuya. Nga wala ko na siya good nga makita sa kuha. Aha ka dyan. Kaayo rabutangan og shoes glow ang iyahang baba. Og niingon pa dyan akong kuya, nga dili paroy, maayo magunis si Pia sa inom. Di ba Pia? Pagkaaha ka dyan sa ako ang mga kuya ba. May gani kay mingon si mami, nga ayaw ninyo na tabangi si Pia ha. Dayon nang utana na sana si daddy nga, pila na mo kaman sa aning Pia Ford. Nitubag si Ford, nga almost 2 months na sir. Nangutana po akong papa kung aha daw mi nag-uyab. Nitubag po si Ford nga, gi-invite na ako siya sir. Dayon nag-confess ko sa akong feeling, nga na first love at first sight ko siya. Nagkatawa jud ko sa kong nahuna. Kay garaa ba nga makabakak sa kanahanoy? Abi ko man og dili ni siya bakakon. Pero hustler man ligi kayo mo dala og bakak. Hensyo ni Mash jud. Dahil nungutana po na si mami ni Ford kung asa ko numi unang nakita. Mura jog na hiwi ang ako ang nawong. Panabangi. Ako adyo nang gisipa dayon ang tiil ni Ford. Munang nakalantaw siya sa kuha. Ako agid siyang gisipatan og pinaloki lang. Ibasin mo ingon ni siya nga, ang inyong anak sir kay nag-drive nga hobo ug hapit ko ani napatay. Impas na dyan. Dahil nitubag na si Ford nga, una na ko nakita si Pia ma'am, kay way back 2016 pa. Natingala jud ko siyang tubag. Ngadtong ni aging bulan raman ko nakita sa nawong aning amawa. Sa mato nga basta kay wa jud ko kabalo kung paunsa nakabalo akong parents regarding kay Sir Boss. Pero okay raman sad sila. Daghan lang jud kaayo silag mga pangutana. Pero kaluyan ra jud kay kauban sa guardian angel ni Boss. Naka-survive rabia sad siya. Pero iyahang singot kay gatulo-tulo jud. Pagkataod-taod ana kay nagsugod na silag inom-inom. Na sila sa terrace. Ako og si mami kay naara sa sala. Pero gitawag man kog kalit aning ako ang maguwang nga lami kayo tamakan ang nawong. Aha ka dyan. Nitubag pud ko sa kong kuya nga dili man ko gainom oy. Nitubag kong kuya nga nawong sa bakakon ba? Tubag pud ko nga hilom dira ya. Basin mapiang ka karon. Sa moto nga gapabilin radyo kog lingkod sa sala kauban si mami. Pero na-curious jud kayo ko. Mo nang gibagaan na lang jud nako akong nawong. Ug nangutana ko sa akong mami. Well gadula siya Candy Crush. Nga level 10 gihapon hantod karon.
kay nagsigig ka-install. Hangutan ako mami nga, kabalo lagi mo party na mong Ford me. Nitubag akong mama, nga klaro kay kapiya. Nauwaw jud kaayo ko pero nangutana di hapon ko nga, na, mami ngano gani? Ug nitubag po na akong mama, nga nakapilo ko na siya sa nina, nga naay apelyado ni Ford. Ug medyo na loading jud ko. Pero tama day. Katong first kita namong bogs, iyaha man day kong gipahuwam og t-shirt pa. Aha ka. Pero niingon pud ko sa akong mama, unya, siya na day to dayon me. Nito ba ako mama, nga naon sagud ka, katong jersey nga imong gisuot, napoy nakabuta nga apelyado ni Ford dito. Nitubag ko nga, ha? Hanaday me. Nitubag ba ako mama? Oo, Pia. Naa kayo. Unya imuhang maguwang imuhang gipasanginlan. Basta kay impas jud ang utang sa Bombay. Tabang mga langit. Niingon pa jud na akong mama. Nga ako ang gipangutan na imuhang amahan. Unya iyahang gipangutan na si Ford adtong nakuyapan ka. Kay nasakpan mong daddy nimo didto sa kanto. Pagka owawa ba juday? Kuhaasa ko Lord mga 2 minutes lang. Ibalik ra po dayon. Bitaw. Basta kay nakuratan jud kayo ko kay abi na ko clean and green akong mga gawain. Habi ko wala ko ebidensya nga gibilin. Pero kapriyagaba ba di ay? Sakpan maday ko silahang TV. Dayon taod-taod ana kay paminaw na ako. Kay nangahubog na silang daddy ug akong mga maguwang. Kay mura naman og mga unggoy nga nawana. Og si Ford pod kay mura naman og tamban nga giaysan kay pula na kaayog mata. Sa mato nga ni gawas ko sa T-Race ug niingon, uy daddy sakto na na. Kay duha na ka botilya inyong nahurot. Unya black label ra ba jud ilahang giinom. Gipagawa siya ni daddy iyahang mahalon nga ilimnon. Nga lami jud kaayo pang kawaton. Bitaw. Ako po nang giingnan si Ford, nga ikaw sad Ford, makadrive pa baka muli. Dayon niingon akong daddy nga, ayaw na siya papuli apiya, kay gabi na kayo. Nitubag pud ko, nga hagas o gabi ide. Nya asa man lugar ni ipatulog si Ford karon. Ug niingon man na si daddy nga, didto si mohang kwarto. Pagkahoy na lang jud, time sa diha. Ginakilig lagi ko ay. Bitaw. Pero gapahiyom lang ko niingon. Ngayaw lang di oy. Unya ni sambat na sab na akong magawa nga mura og nawong sa talaksak sa unasan. Hingan siya. Nawong ni mo Pia, ganahan biasad ka. Og niingon po na si Ford nga kaya pa daw kaayo niya nga mag-drive pa uli. Pero niingon po na akong papa na, ayaw Ford, diri na katulog. Kay sugod ron, dili na kalahi na mo. Uyab ka sa kong anak. Ug kung magtarong ka, maasawa ka ning Pia. Nga ambot lang jud nga ikaw na'y bahala aning bataa. Kay gahi kinig ulo. Ug atong sabot ha, ayaw kalimte. Og ning salot pasad na si Ford nga mura og kamatis nga wala nahalin. Paglantaw na kong Ford kay namula pa na ihang mata og namahid. Murag na pa'y tears of pagmahay. Bitaw. Basin tears of joy po. Ug ako siyang gihapak sa baga. Nangutan ako naon sa siya. Nito bagay ra po na si Ford nga napuling ko mahal ko. Nanungog pa na akong mga kuya kay mahal daw ang amo ang tawagan. Ug niingon po na akong kuya kang Ford nga. Kanang Ford.
Par, dili biyajud ko mo ilaog senior kung imo nang pasakitan si Pia. Amo ara ning ginagaraan pero palangga na mo ni. Nitubag po si Ford nga dili ko mo istorya og patapos Par, pero ako nang ampingan imong manghod. Bisan mora sad na og Armalite ihang bapa. Aha ka. Ang bot pasabot ba niya nga gapaka-paka ra permi akong baba. Ansyo ni mas nga bugdo dyan eh. Sa mo to nga gidala na nako si Ford sa akong kwarto. Time sa kay makatisngi jud akong kalipay aning minutuha. Kay paminaw nako sa Gabon nga gakapa-kapa. Lahi na jud ni. Niingon pa ko, ayaw pag hinubog dira for da. Kay sa gawas jud ti ka pakatulgon karon. Tubag si Ford na, kapait sad ni mo loboy. Bad man na. Tubag pud ko, nga bad si mong mata. Imo akong gisumbong kay daddy nga gairing-iring ta. Tubag siya, nga si iring-iring oy. Nga ako manggong gitukhang ang iyahang anak. Magilty ko mulantaw si mong daddy love. Tukhang panang gilitok sa bugdo ba. Hubog na jud kaayo siya paminaw. Maglingon pa si Ford na mayo kay mong daddy Pia ug imuhang pamilya sa ko. Nitubag pud ko nga onso bogs. Bugdo ka. Nitubag siya. Ginatawag lagi ko nimo og bugdo. Ngano man na. Tubag pud ko niya nga lantawan ang atubangan nimo. Agabugdo jud. Lood kaayo lantawan. Mura og naay kubara dira nga galuko. Moto ang kubara nga walay lalaba. Bitaw. Load biya jud. Pero nga rin ko una nga na-fall in love niya. Kajari Kaja. Nitubag pa si Ford. Aw, mo di ay nga sige kag tutok ani. At tong gipang sita mo na mo. Nitubag pud ko. Nga sige tutok lang jumpo. Taka ramang ko eh. Hinubog jud Ford kay basin si paon ti kadira karon. Nitubag si Ford. Nga bitaw ba? Unsa man di ay? Nakaingon ko love ba nga naunsa man akong long time crush nga sa kuha mang bunal kasigig toto. Kadyo ni mas jud sa kanahan ay. Tabangi ko dari mga mananabang. Bitaw. Nisumpay pa siya nga. Klaro kay Lavoy. Paubos imuhang paglantaw na ko ba? Tubag ko niya, paubos bitaw, ug ayaw higda-higda dara sa kong kama. Kay baho kayo ka. Kaligo sa dito. Gi-change gyud na akong topic oy. Kay naulaw manggo. Nitubag siya. Unsa maligo love nga kadlawon naman. Tubag pud ko. Ligo ka o sa salog ka matulog. Nitubag pa na si Ford nga nalipong naligi daw siya. Ug ako siyang giingnan nga mas malipong jud ka karon og dili ka mo tindog. Nitubag na siya nga wala mo ko'y sanina love. Nitubag pud ko niya nga nakay sanina diri nako. Mo nang ligo didto o niya pagdali kay maghusay pa ta. Nitubag si Ford. Ganahan ligi ko anang maghusay ta. Wait lang babe ha kay maligo sa ko. Aron humot sa to. Dako jud kay nagpahiyom ang bugdo ba. Aha ka. Ningon pa na si Ford nga ubanan daw nako siya sa shower. Tubag pud ko niya nga pungkol ka. Kaligog imo didto. Kay tugnaw na kayo karon. Nitubag pud si Ford
nga magpainit lagi talo. Kadamak jud niya. Ako siyang giingnan nga pagpuyo for da. Nabasin jud ka karon. Nito bag siya. Dating gawi lang good love. Ug sa dihang akong damakon nga pangutok, nag-imagine jud atong nagbombahanay Mrs. CR. Kadamakan jud lagi kayo. Pero ako siyang ingnan, bahala ka. Dili ko kay kapoy. Nito bag si Ford, nga dili lagi kapoy law. Magtindog raman ka. Ako na'y bahalang mulihok sa tanan. Tanawa dyan yung damaka ni Bakay, dili pa kabalo manguyab, dili pa kabalo manghagad o kanang kuan ba. Aha. Pero kay ganahan na sab ko, ug mo dili pa ba ko nga karon pa nga legal na. Ako siyang giingnan, pag una dito ka o kay musunod ra ko. Nito bag pa siya. Dili ko. Sabay tag sulod. Nito bagpud ko, nga buang jud ka. Manglaks ako kay basin mo kalit sila og sulod. Nito bagpud siya. Bahala lagi og buang, kay say moha raman sa. Perting banat-banat jud niya ba. Sa mo to nga gisure jud na ako nga nalak na ang tanan. Kay uwaw biya kaayo kumasakpan. Sa mo to nga wala na ko nagsanina-sanina. Gipakatawong puta ning kalibutan nga hupo. Bitaw. Og si Ford kay dali rapod kay siya nakahupo. Og tuara jud. Strong and long man jud kaayo hoy. Aha. Og iyahan na dayon kong gipatalikodan. Iyahan ang gikis sang ako ang net. Paubos. Kagilok ba? Pero silent sang tsuari rataro. Kay basin og madunggan ko. Patay na jud ko ani. Lami abaday ani kung hubugo ni siya permi ay. Kay wildest dream man kaayo. Grabe kaayo iyahang kawayo. As in, halok dere, halok dito. Nga mura man og mahutdan ba. Huwag ako pod, giganahan na kayo. Kakiatra dyan na ako ba. Ug perte na niyang halop-halop sa akong mga hills. Sa akong duha ka hills. Grabe sa dakong tig. Kay mura magtiki nga naipit. Kapait aning dili ta ka voice out oy. Kanahan jud kayo. Og sa dihang ni kalit lang man na siya gluhod. Abi ko og mag-propose na siya. Dili man di ay. Iyaha man ang giaswat ako ang isa kati. Og iyahang gibutang sa iyahang abaga. Huy. Maayo na lang kay naka-vitamins ko. Handa sa bawat laban. Kaya ta jud lagi. Kay iyahan naman ko anang geek. Sa kilamiya jud. Ako pa na siyang giingnan. Uy kajutsa. Sinhugaw na imuhang kamot ha. Safety first yun ba? Pero, imbis kay iyahang hugasan, iyahaman ang gisulod siya ba? Hansa man ni hoy. Okay ra ba ni? Og iyaha pa dyan ang gihalokan ng ako ang jutay. Basta kay ang ako ang jutay. Og dayon, iyahang gisulod. Nagsagol jud akong kaguol. Og ako ang kalami. Kay mura manog. Basta. Nakahangad na lang jud ko sa kalami.
basta kay kalami. Iya nasad kong gidala sa heaven anang gabi una. Pero alangan man og ako ra iyang dad-on sa gabon. Ako apod siyang agakon. Pag niya kay ako siyang gipasandi. Ug ako na signing propose niya. Pero times na. Mora man kog matuk-an aning kalakiha ba. Basin bayo okon ko ani. Kada ko pa siya. Iyaha pa nang gigunita na kong ulo. Ug iyaha kong gitabangan og dasok-dasok. Teamwork. Teamwork ang mindset. Sa moto nga while busy na ko, iyaha po nang gidulaan. Ako ang pasas. Pasas dyan. Og na-feel og nakita po dyan na ako. Ngagiganahan na siya kayo. Og makasamot sa ko ang kainit nga na-feel. After ato nga session, iyahap ako ang gi-ar sana. Og ipasandig na sa dating gawin. Iyaha yun ang ginasure nga makaabot jud mi og langit. Ang kapait lang kay murag kadugay ba? Pero the more nga magdugay, the more nga nagkalami ang kadlaw. O gihangak na jud ko ako siyang giingnan. Nga dugay pa ka. Nito bagi siya. Nga hapit na law. I-continue lang na ang muhang morning. Ug sa dihang nag-change position pa jud man ba. Pero before pa ana, ning naog pa na siya sa ubos. O grabe kay siya mukaon sa akong ice cream. Basta kay lami na jud kaayo mo siya pa. Pero kay lagi, dili pwede. Silent mode ra kaayo pa to. Sa moto, nga naabot yun may langit. Nagparo-paro G yun may. Sa moto nga nangatulog na may. Ug pagmata pa na ako, wala man na si Ford sa ko ang kiliran. Asa naman to siya. Paglantaw na ako sa kong phone, alas 12 naman di ay. Lamiya sa kong tulog ay. Lahi ra jud basta na ay kagakos. Pero mura gi pa maulan jud ko sa mga grabing bali-bali kaginihang kadlawon. Napanay text si Ford nga, "Good morning, my sunshine." Sunshine jud di ay ko niya. Habi ko man og dag-om. Haningon pa siya. Nga niuli na ko ug wala na ti kagipukaw. Kay kabalo kong nakapoy ti kaganina. Nay urgent sa station, mao ning duty ko. I'll see you after sa work, my love. Ug ayaw skip og milha. I love you. Thank you sa last night, my love. Ug naa pa nay kiss nga emoji. Sa mga to nga nag-thank you si Ford sa kuha. Taod-taod ana kay nagtawag na si mami sa kuha. Nag-ingon siya nga nang lakaw na po daw silang daddy. Kay naa sila'y seminar. Balipila pud sila kaadlaw. Nga dili muli sa balay. Ni okay ra pud ko. Gisugo pa jud kong mama ana. Nga mang grocery ko. Hingon pa siya. Nga gitawagan daw nila si Ford para daw na ay maglantaw-lantaw nako sa balay. Sa kong nahuna, lantaw-lantaw lang jud kahami. Kadjuri dog jud sa kong nahuna ba. Pero akong ginan si mama nga no good mi oy. Nga sanay naman ko nga pila mo kaadlaw wala dere. Tabagi si mama, "Aw, maayo man nang naa nami kabilina nimo karon."
Nisambat pa na si daddy nga maayo nang naay makakita ug makareport namo kung nag-unsa ka dira piya. Nitubag na lang ko nga, sige nay, pag-amping mo dira. Sa mo to nga nagkaon dayon ko, dayon ning lakaw na, haron mang grocery. Pag-abot na ko sa usa ka mall, nangita din ko og parking. Pero sa dihang naaman kahanay ning bangga sa likod sa akong sakyanan. Naahak na jud. Nauyog jud ako ang brain cells. Nakasyagit jud ko. Gi-check din ako ang side mirror og tuara. Naay lalaki nga ning naog sa sakyanan og niduol sa kuha. Dayong tuktok sa akong bintana. Mura pa kog nag-hyperventilate tungod sa akong nakita. Og gi-open ako ang bintana sa akong sakyanan. Og naklaro sad nako nga nakurat pod siya. Dapat lang. Kay dako ra ba kay nagsala nako ning unguan eh. Dako kay damage nga gihimo sa kuha. Gitawag pa ko niya sa kuang pangalan. Og nangumusta siya. Akon ta siya inon nga I'm fine, thank you. Pero tama na gyud sa kuna-huna. Nitubag lang pud ko nga I'm good. Ikaw? Maayo na lang kay naka-OOTD kay ko ato nga time. Ako pa siyang giingnan nga excuse sabi. I-check sa nako kung dako bang damage sa akong sakyanan. Dayon ning naog ko. Nakumi jud ang likod. Patay na jud ni. Ako pa siyang giingnan nga tan-awa naay gas-gas akong sakyanan sign. Pero nitubag siya nga gwapa kay kakaron. Og nilikoy jud siya sa istorya namo nga mura og wala ka pamahaw. Nitubag pud ko nga yes, I know ana jud. Time sa unsaon man taniron. Nitubag siya nga by the way piya nana ko diri na assign karon. Tubag pud ko niya nga di ba ako ang sakyanan unsaon man eh. Tubag siya ubanan na lang tika ug ipa-repair nato na. Dapat lanjong amoa ka sa lasang. Bitaw. Sumato ang may gani kay mga murag balig G's lang ang natatsahan. Ningon pa siya nga suwel ginaayo pa imong car. Pwede ta mag-coffee. Nitubag pud ko. Okay. Asa man ta? Nitubag pa siya nga sa green coffee lang gihapon. Pareha sa una. Ang favorite na spot na to. Nikatawa na lang pod ko ang niingon nga basin imuharang paborito. Sumato nga nagkapi-kapi mi didto og iyang sakyanan na mandala. Pero wala dyan ay mali siya ha. Kay kani po si Simon, kay miyembro ni sa barkadahan namo sa una. So before naging kami, nahimo sa nako ni siyang barkada. Sa mo to nga while nag-coffee nami, nangumusta na sad siya sa kuha. Ako siyang gingnan, nga I'm good. Tubag pa siya, nga misis na. Tubag pud ko, nga no, dili pa eh. Dili pa misis. Then ikatawa ko. Nitubag siya. Pero, take in nakakaroon. Well, iyahan ang gistorya kay wala junay pamilok iyahang mata. Kaayo ra huyupon ba? Bitaw. Nitubag ra pud ko. Nga ikaw, kumusta naman ka? Sa mga to nagchika-chika ramin dito. Dayon mga hapon na, ning balik na mi dito. Og na okay rasad ako ang sakyanan. Junimas nga Simon, walay pinagbago ang ungo.
Kailan mo nagtunga pamigbayad sa pagpaayos sa akong sakyanan niya. Unya siya biya ang nibangga na ako. Paisog-isog pa. Nangayo pa na siya sa akong number. Dito bagpod ko. Nga hala. Sorry, Sim. Dili ba na ako memorize akong number. Og nalimtan na ako ang phone sa balay. Dito bagpod siya. Okay. Siguro, catch you around na lang. Dayon ning beso-beso siya na ako. Yaksoy. Kalami pangahon sa Junimasyo. So ang ending, wala ako naka-grocery. Kay hapon naman ay. Niuli na lang ko og balay og sa dihang tuama na si Pogs. Naglingkod sa iyahang motor. Naahak na jud ni. Klaro ra ba jud kaayo iyahang bugdo ba? Bitaw. Ako pa nang gitunol kay Bogs ang susi sa gate aron maabrehan niya. Nangutana pa siya kung ahad ako gikan. Unya wala daw ko'y update. Pero ning kiss pa na siya sa kong hamis nga aping. Ako siyang giingnan nga nag-grocery ra ko. Dito bag pa siya. Ngay-open ang likod be kay tabangan ti kaog dala sa sulod. Dito bagpod ko. Ay, kanang wala ko na dayon ay. Hindi nangutana na siya kung nganong wala daw ko na dayon. Medyo naungot pa ko sa kontupag. Kay time sa. Alangan naman og ingon nako nga nagkapi-kapi ko with my ex, di ba? Ako siyang giingnan nga nagkita mi sa kong friend, motong nangapi mi. Nitubag siya. Kinsa sad nga friend? Si Freda? Si Jonah or kinsa man? Aha ka aning kuan ba aning bugduha kay. Ako siyang giingnan nga si Sim. Nangutana pa si Bogs kung kinsa na. Ako ra pa siyang giingnan nga barkada na ko na. Nitubag pod siya. Okay, sige. Barkada man ka. Ansa man. Dari ta mag-dinner or mugawas na lang ta. Nitubag pod ko. Nga dari na lang ka. Ikaw luto. Dahil ikatawa ko. Siguro magbalay-balay sa may karon ni Box. Tubag pa siya. Okay, pwede pod. Ang say request ni mo. Nitubag pod ko. Gusto na ako kanang hilaw. Og perting katawa sa kanahan ay. Hambot pa. Pero ako siyang giingnan nga ganahan ko og adobo. Sa moto nga naingon siya nga mag-ilis sa daw siya. Kay lutuan niya iyahang queen o adobo. Dayon ning kiss na siya sa ko. Aha ka. Pero mga medyo gabi na ana. Naay ni kalit og doorbell. Giabrihan sa amo ang kauban sa balay. Hug ningon siya. Nga piya. Si Simon kay naa sa gawas. Naunsa na jud ni. Nalusyapan jud ko sa akong nadunggan. Paglingi nako kay Bogs nga lamion kaayo. Kay nakasando lang og kita-kita ang pasas. Bitaw. Perting abtika kaayo niya nakagawas. Nga tuwa pa man tog kusina ganina. Naulahay pa ko nga naa ramonta ko sa sala. Og sa dihang ang Simon kay attire man kaayo. Nga mura man og tuonon. Napay dala nga buwa. Kalami lambusan ay. Ningon pa na si Simon kay Bogs nga, good evening Brad. Naimuhang Ma'am Sofia. Paktay dyan. Mansay lantaw niyang Bogs. Boy na mo. Pero hinoon, naka-apron man sad good siya. Nitubag pod si Ford na. Si Sofia.
ako ang fiancé. Naahak na dyan. Nitubag ni Simon nga fiancé. Moro dyan na ang nalitok ni Simon nga mura og ungo pa. Pagawas na ako nagtutukanay na si Bogs ug si Simon. Basin og na love at first sight ni sila sa usag-usa. Kamatay na siya. Bita. Dayon ning lantaw na si Bogs na ko. Ingon siya. Ang love, nay nangita nimo, nagdala og buwak para si mohang mami. Pero ako nga galurat ang mata, kay nakulbaan na. Pastilan, na makakarabajud kong Ford kanina. Tabang tik balang na dyan eh. Kahadlok ba eh. Pero nitubag pa na akong ex ngoy klaro. Nga dili. Si Pia ko ang gipangitan. Para ning Pia ko ang dala nga bulang. Kung fiancé ni mo ni siya, asa man ang sing-sing ni mo Pia. Tubagpud ko, kanang ningkuan manggod. Maora dyan na ako ang istorya. Ningon pa si Bogs nga, love, mahadlok kang nga mawala tong sing-sing. Mangula ni mo ginasuot. Pero wala jud ko katarog istorya ba. Ningon pa si Simon nga, kinsa masad ka brad. Sumoto nga nagpaila-ila si Bogs kay Simon. Iha pa nag-extend ihang kamot. Pero dili aron ready to fight ha. Mura raog ning dagan siya kagawad pa. Nag-shake hands siya. Nagpaila-ila pod si Simon kang Bogs. Basta kay panabangi jud mga mananabang. Naunsa na jud ning hitabo pa. Pero sa tinuod lang, wala mi tarong pagbuwag ani ni Simon. After niyag ingon nga mag-call off sa mi 3 years ago, wala ko ni sugot. Ambot sad na ako kung anong in love kay ko aning tiaw og no. Sa una. Patula ko'y nahimo kay that time sa imperno siya nasay. Ug ang iha mga chicks kay kaliwat kanan, harapan at likuran. Basta daghan siya. Sumoto. Ngayon pa na si Simon nga fiancé. Sure ka? Pia, pwede mag-istorya sa ta nga kita lang doha. Since wala kay ta nagka-istorya ganina. Pero ang mata ni Simon kay tuara jud ni Ford. Kamatay na jud ni. Sa mata kong giinan si Ford nga pasudlon sa kay mag-istorya sa ming Simon. Pero niingon si Ford nga dili love. Dirira ko. Dili makana confidential na kaso inyong istoryahan. Sa moto nangutanan na lang kong Simon kung saan mo ang istoryahan. Pero wala na nitubag si Simon kay nagtinutukay na sad silang Ford. Ug nikalit lang nag-smile si Simon, which is nakatandog sa ego ni paring Bogs. Hingan si Ford, kung wala makaiingon, pwede na kamole. Dalan ang basura nimo. Basura gyoy tawag niya sa buwak nga dala ni Simon. Pero nitubag po na si Simon nga makig-istorya sa ko ni Pia nga kami lang doha. Nganong mahadlok man ka nga fiancé naman kaha nimo siya. Kunya ako, long time boyfriend lang man ko niya. Pagkahoy na lang jud pa. Mag-sure siya ng long time boyfriend ha. Nga sigar ako niyag pahilakon sa una. Kaya wala na ako siya gipatsul. Bitaw. Mingon na lang na si Ford nga, kanang love, pasudlo na to ni imong bisita. Mura jud og nakatag-iyag balay si Bogs. Sa moto nga nisulod na dayon si Bogs sa kusina.
Kay hapit na napagod iyahang adobo. So kami ni Simon, naara sa may tiris. Iyahapang gidala iyahang bulak na dala. Ingon din si Simon sa ko kaslono na day ka. Magbinyo na ka. Nitubagpod ko, nga soon, hapit na. Tubag si Simon, unsa ingon si mong parents niya? Or wala pa ba ni mo siya gipilaila? Nitubagpod ko, nga makasaka ba din siya dire, o dili pa milagal. Nitubag siya, maayo ka ni sugot si Tito, nga magpaila-ila kag laing laki. Tubagpod ko, okay raman, nagkasinabot man sad sila, o ganahan silang daddy kay Ford, kay buutan. Tubag si Simon nga, imong mga kuya, okay ra nila. Nga ano man ni siya sige man og sakit-sakit, nga mura man og naa ko sa boy upon that night. Bitaw. Ako siyang gignan, nga sugot man, wala na siya problema diri sa balay. Okay na siya sa tanan. Ingon pa si Simon nga piya. Sorry sa tanan nakong kagaguhan sa una. Unsa daw. Karon pa siya mag-sorry. Panulaya ka. Nga pila ko katuig nagsigi og self-pity. Kay tungod nima. Kalami tamnan og buwak ng iyahang dila ba. Pero ako ra siyang gipangutana kung naunsa makadari. Nitubagpod siya nga mamisita nimo. Pero si Ford man na nitubag ug niingon nga mamisita. Nabadi ay sa ospital ni si Pia aron imuhang bisitahon. Agoy jud ning chismoso nga bugdo ba. Abi kuman og nagluto pa ni siya. Bag pa ni Simon, murag lain ra pud biya kayo ba nga maminaw ka sa laing istorya, sir. Nitubag pud si Ford, more than sa mamisita sa kong fiancé. Og nagtabi sanay na dayon silang duhanasan. Nangaon sa man ni sila Ako na lang ginan si Simon nga, Simon, pauli na ka. Wala kay makuha dere. Please lang, pauli na. Kay ang JPEG ani nilang duha. Kay mura na mag-iring. Kaya nabitawng magtinutukay sa before maglayo. Aha ka. May gani niingon ra pod na si Simon nga mobalik ra ko diri piya. Pero niingon man na si Bogs nga sugod og ma-love sa kondo na kamo po yun. Kayata ba jud kaayo ani nilang duha. Nga mura mag ang ilahang giilugan kay si Ivana ba. Ako raman unta ni. Si Pia nga walang malay. Ang bitaw. Sa moto nga ni gawas ni Simon sa gate sa balay. Ug sa dihang gitawag siya ni Ford. Ngayon pa siya, Brad, nalimtan ni mo imuhang basura. Murag nagsumbagay na jud ilahang mga kalagwa. Sa matong gitawag na ako si Ford, ako siyang giingnan. Nga love, hali na dere. For the first time jud natawag na nako og love si Ford. Sa matong ni sulod na si Ford, pero nag-ilis na siya. Natingala jud ko. Nangutana pa ko asya padulong. Tubag siya. Nga mulakaw ko kung dili ni mo explain kung unsa to si Simon. Aha ka. Kung kabalo lang ko nga ang ending rong gabi una kay storytelling.
Mas okay paday unta kung sa gawas na lang may nangaon. Paita pa. Pait pa sa red horse nga walay ice. Ang bitaw. Ako siyang giingnan. Nganoon sa ko eh. Pero medyo taas na iyang tingog niingon siya. Nga mo istorya ka or bulakaw na ko. Pero ako siyang giingnan nga ayaw jud ko taasi og tingog Clifford. Nitubag si Ford nga sayo na rin ni Pia. Paminawa ko. Di ba na makaka? Si Simon imuhang kauban og kapi-kapi kaniya. Nitubag pud ko. Oo siya. Nga naman di ay. Coffee raman to Ford. Kay iyahang nabanggaan ako ang sakyanan. Nitubag si Ford. So iyahang gipaayo. Dayon nagkapi mo. Nitubag pud ko. Kabalo naman day ka ba? Nya, nganong mangutan na pa man ka? Nitubag siya. Nga insensitive kay Kapia. Nitubag pud ko. Nga hoy bugdo. Ayoko tawagag insensitive ha. Basi nakalimot ka nga naa ka sa muang balay. Pero nitubag na si Ford nga. Wala ko sa inyuhang balay Pia. Naka sa kundugan. Og tuara jud. Kajurikat na lang jud kay nagngisi-ngisi jud ko sa tubag sa amo ba. Lami kayon tay away. Pero iyahaman kong gilove. Sa mga to nga gi-explain na ako kung kinsa si Simon sa kong kinabuhi. Nang yamid lang ng box pagkadungog niya. Ningon pa siya nga ayaw na to balik itong Simon Love ha. Nitubag pud ko nganong mo balik makuniya lugar. Nitubag siya nga basin og ma-feel nimo nga love pa nimo siya. Tubag pud ko nga unsay love? Nga ikaw man ako ang love. Dayon ningisi ng buhok. Ako pa siyang giingnan. Ingna sa nga nagselos ka. Nitubag pud siya. Nagselos jud ko love. Mas dugay naging kamo. Ako kay bag-ora nimo na ila ba. Ako pa siyang giingnan. Nganon sa man ko eh. Magselos pa man ka nga ikaw may nakauna sa ko ah. Nitubag pud siya. Bitaw no. Nganong magselos man ko. Kaya ako may ning bugha ni mo una. Kadamakan jud kayo siya. Ako siyang giingnan nga paghilom ha. Kay basin og sipaon tiga karon. Tubag si Ford. Nga pag-promise sa love nga dili kaadtong Simon. Pero gikataw-an lang nako siya. Mingon pa na si Ford na ayaw ko kataw ilaw. Seryoso ko. Sige na. Sa motong ako siyang giingnan. Nga okay. Ako si Sofia. Nag-promise nga si Bogs Lanjod ang mag-stogs-stogs aatomi. Og ni katawa ginasya. Dayon ning kiss siya sa kong lips. Para sure daw. Sa mato nga nangao na dayon mi. Pero tabang jod mga santimaan. Nganong siya man akong gipaluto tawo. Nga nalisang yod akong organs. Kung may UTI ba ko or ma-diabetic ba ko. Kay mura man ni og tamis nga parat. Nga wala joy justice ba. Pero giloom ra nako tanang kagool. Kay dapat makakaon jud ko ron. Kay base na ay gyera o niya. At least ba nga naasad ko'y kusog. Kajari catch na ako eh. Bitaw. After adto na naka na dayon may sa taas. Og diri daw siya matulog. Okay raman sad kaayo na ko ba?
Lami ba matulog nga kauban si boss. Ambot lang. Pero basta kay lami, jud kayo.